makadawat ba og death benefit ang pamilya sa naghikog nga seafarer? Suicide, paghikog. Doon na ba death benefit nga madawat ang pamilya? So mapa sa Section 20, Paragraph D sa POAA Standard Employment Contract, kung tinuyuan sa seafarer ang iyahang kamatayon sa mapananglitan naghikog ang marino, way madawat nga death benefit ang pamilya. Gawa sa paghikog o sa seafarer, doon na siya'y negligence sa iyahang kamatayon, pananglitan sobrahan kahubog, o tungod sa iyahang kahubog, nagmaoy siya ni ampak nga dagat o namatay, walay madawat ang pamilya nga death benefit para sa seafarer.